lang hilin eh. Hello, maayong buntag sa tanan. Daghang salamat Lord. Daghang salamat ta sa kinabuhi rong buntaga. Adlaw Sabado dayron, hindi ka nakugtabo kay mamalagi ni kalugsong og masabado. Da mura sila gisumhan na paghang trabante og kanang isda. Isuway sa pagkupalit og dunggan, maskara. Mao na ni gisugba. Dada ko din nga kuan bulanghoy o salamat kago manung aloy sa imong bulanghoy di ay pare sa sinugba ni ron. Mao na ni. Kaya do ko maglisod pwede na ko bisag unsahing lutoon mulis dawat na ko order kay nakran. Salamat mo sa abuhan nga nahuman na. Bahala ko pa pinising basta ra deng aga na. Ya. Tama ba di ay? Ay, salamat. Kay saron Pistaros San Vicente Audi. San Vicente Bitaron. Vicente Abril man. Abril man ron. Ang sarap datos Noel. Aw apel. Basta ko. San Vicente. Karon sa ano? Pista niya. Mo din nakapahinugod mig sinugba dia. Kapikilaw og bulanghoy. Ito nga na di taonan. Matay na tingali. Eh, mangluod ng ruy noon. Matay ko pero wa. Para to sa milita. Kan makatug sinugbang denggan. Denggan na pod. Kami taga Cebu kita no, man. Wala man. Oh. Good morning. Pila duha na tudong? Da. Ha? Upat? Dari nga gaban. Dari lang gaban kay katupat kanang mga manto nila madlaw di ay. Sila na may driver, sila rin pahinanti. Way pahinanti ka do? Wala lagi, ito dyan nga mo nga, kuhan kunog tao sila. Bloy naman eh, pahinanti driver. Bukas itong kuhan dato, Paul. Asa man kadam? Sana all, walang turista. Turista cross dire. Wala ka rin. Sana all. Eh, hinay. Nawa. Wah, ada pizza. Ada. Dari turista. Asal ka ter. May tagapam. Dahil wa na sumbong ka nang Darin taon ko magtago sa pikas kwarto. Mato yung taguanan dani. Mado galing ag sliding window sa pikas na kunin ka ng kurtina. Dani ko magtago magabi. Ani ko maglublob. Taguwat. Maon yung pikas kwarto. Doy ganyang masun kay taglugay mundang. Alas 6 na. Wala ba dyan time? Na. Pero kani gikabitan na ni gisukdanan ni abin hagbalikon karon wa man balika anam-anam gadugwakwak na namusud tukbo na dugwakwak na naruli di na pwede mahambil-hambilan kay naman basa man kani mandanhang pikas kwarto katong higdaan ng precious mauli gani sila sa katong pagkamulog trabaho deres pikas nga bintana ang katong pikas sa gawas abrine dan hakugikan da karon sarado na magdani nana pa ko dani ako rin mag ligad magminanok kabatig na wakwak
Saksata. Kasi na ito. Asa ba ka? Sa ito? Gabitan nagkuhan. Formahan na sira CR. Diya ka na bintana isa, dapit sa pikas, gisukdanan na og kuan sa amin. Wala ko tinawa na daon. Bira. Tabang ko ni mo, tabang pero ni ha. Tayar na, tabang square uli. Nag-ilit ni nanay ning kayo mama matutuno kampo kay. Asa mo tumo kampo? Ato mo simba? Mo na nagpikas kwarto nga katong hiligan sa una. Kung papa na nahilin. Usaw di sa liya na anak sinamok kano manawagan kay. Manawag na. Hi papa Duna. Unsa may mga reklamong padunas? Ikaw lagi papa Duna so na ko ni baliki wala kay dalugod anak papa Duna. Hala kung di kaloy ka nakitang papa. Marupas papa ri giduang ko ikaw ka papa Duna. Wala ka jud sa liya na. Nagsalimuan ka sa liya na jud. Asa ka dai nga nagilis man ka? Kampo na nahilin. O sa kampo. Sige na. Ani ang isang portahan. Oh, gwapo jud pagkay mo isang portahan no. Murag ka nang gi butang jam nga kahoy mo nang dinalangan. Porto. Oh. Darin taon ko magtago sa pikas kwarto. Mo to yung taguanan dani. Madu galing ag sliding window sa pikas na ana kunin ka ng kurtina. Dani ko magtago magabi. Ani ko maglublob. Taguwat. Mao ni pikas kwarto. Luy ganyang masun kay taglugay mo undang. Alas 6 na. Wala ba dyan time? Na. Pero kani gikabitan na ni gisukdanan ni abin hagbalikon karon wa man balika anam gadugwakwak na musud tukbo na dugwakwak na role ina pwede mahambilan kay naman basa man kani mandanhang pikas kwarto katong higdaan ng precious mauli gani sila sa katong pagkamulog trabaho diri pikas nga bintana ang katong pikas sa gawas abri ni dan hakugikan da karon sarado na magdani nana pa ko dani ako rin mag ligad magminanok kabatig na wakwak. Kada ko bisita dari, classmate duha. Di man ko classmate na nahilin. Kamu classmate di man ako. Kamu manggod. Musa dito og nimong ATM eh. Dito, ha? Ma'am de ka? Na nahilin. Na ma'am na dugay di si classmate. Musa tayo mong panawag kasi mong Hi papa Duna. ja. Tuwawi ko manuoy ka papa Duna. Ikaw dito ka manuoy papa Duna. Kanang sapot-sapot manggani ko ako ni mo duawi papaduna so kay kanuoy papaduna. Hala, sit up kuno Jonas. Digtas. O sa tayo pwede nimo? Sa pwede yung papa? Buraton tipas na nahilin. Na, burato tipas na. Basta buraton tipas at hindi ka prito. Sa? Buraton tipas at prito sa papaduna. Hala. Burato tipas ka? Masaya pwede yung Jonas. Buraton tipas lagi. Halagad tayo. Nagdamad mo sa liana tay. Pwede bang Jonas? Antipas lagi ko no. Na di na mailan sa. Di na mailan ka nagdamad-dama man ka. Di mailan. Tara nga. Tara nga kapito si mong tatay, mong papa.
Ligtas na ilim. Kusga, baro, dali sa? Kunsa? Oh, ina, dunas ligtas. Ang sabana, nagsalimuang naman ka. Asa ba ka pa doong? Balik ka rin, asa mo pa doong? Kampo, atus kuan? Asang kampo, Carmen? Mag-asa mo kampo? Asa mo? Mang nangyaw? Sa kampo? Nangyaw ko sa liana, anas kampo. Mga pa siyang papadunas. Wala dyan ko nakabalik eh. Katungog makatong papatimi, nga nanawagan ko at ini. Inay nagtawag ng timingaw ko at ini. Tawag isang papadunas tayo. Ikaw tawag, ano sila tayo man? Ikaw? Tawag itiha tayo. Tawagin ko tayo, kay Bright ko no katay. Napiang lagi ang kalakaw. Napiang ko nang tayo bakalakaw. Imazo kay nakatunda kas Madrid na. Ado naman labdang buwak sa banda ha. Taghan ka sa baduman, hapon na. Namututos ay siya. Then, Nagmotor, magbakleb rin ng motor man ang kanunay. nga isa ba? Nagmotor lagi, ang maglakaw. Nawagan ka, panawag na. Hi, papadunas. Ito ko mo kalipato na kung mo balik yung papadunas. Ngari ko papadunas, madupas ko paparin iduo ko ito. Wala ka, muduwa, wag mo kay kanong anak papadunas. Hala, way karoy ka anak. Adun ko natusun nag-arti, papadunas. Natuso na ito, gimong amahan. Arti papadunas. Diyan sige makakantog kampo, nakayamahan sa kampo. Ngandam ako pang andam mag-code na nahili. Kinsa may andaman ni Bugkod? Papadunas, ang natusun sa tukay-dukay arti nahili. Sa? Ang papadunas, ang natusun kay dukay-dukay arti nahili. Hala, panawagan ko no sa mga amahan, nga anak nakaliptan. Hala. Saan sa? Di, mo na kung papadunas niya. Andam mag-code kayo anak ko mo anak ko palit. Andaman ko ng kod, dasagyana nagsalimuang kaningit sa isang amahan. Mana yung andam na niya nahili. Unsay andam? Ayan na ng papadunas. Sabado man ron, kalandra kas gyapon, bisag Sabado dugay gyapon mundang, alas 5 na. Kaya nag-apas ni sila kay sunod adlaw at Police Cortes. Agad ako pagkuwang na, napuli damba, wa pa nahawa. Ayun namang damba, ali-ali na swakpak. Kay weekend naman, Sabado, happy weekend yung tanan, amping tang tanan. Marto yung update rong adlaw, adlaw Sabado. Update sa materyales na dapat ikuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 og tunga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 og tunga kasako sa siminto. Ug napoy tulo ka kabilya magamit ni flooring. Tulo ka kabilya. Ug sa bonbon, di apa. Pang finishing, ug kanina kita kluban. Taginuto no katong tuay bato nga para isagol sa graba. Mo nag-update sa sobra nga materyales kay Sabado malagi ron. Update. Napuma-puma na sa pughang pazag. Purma-purma sa pughang pazag. Lago pas tinuod. Tuwado na laman. Happy weekend yung tanan. God bless. Dakoy dalaga nagduyan. Happy weekend. God bless Bing Bing. Happy Kipnis Bing Bing. Kay mga tulinig Manila. Yung na din kita. At tulinig maminjo. At minjo Bing ha. Di ko kuno. Yan na dami tarpulin sa babaw. Kang Vice Molina o kang Konsyal Burato. O may lain nagbutang tarpulin dari na depes ayuban sa ibabaw.